Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan, labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalag ug espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan ug mutugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaghinawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Paningkamuti pagayo ang imong kaugalingon sa pagpakita sa tubangan sa Dios ingon nga iyang nahimutan usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. Matud pa sa Panultihon Kapitulo 6 versikulo 16 ngadto sa 19. Adunay 7 ka butang nga gikasilagan sa Ginoo ug dili siya makatugot. Versikulo 17. Ang garbusong tinan-awan, ang kakong dila, ang kamot nga mupatay o inosenteng mga tao. Versikulo 18, ang hunahuna nga maglaraw og dautan, ang magdali pagbuhat og dautan. Versikulo 19, ang bakakong saksi ug ang tao nga maghaling og kasamok tali sa mga managhigala. Diya sa Salmo 106 versikulo 1 ngadto sa 2. Pasalamati ang Ginoo kay maayo siya, walay katapusan ang iyang gugma. Duyog kamo kanako sa pagdaig sa Ginoo, kamong tanan nga iyang giluwas. Giluwas kamo niya gikan sa inyong mga kaaway. Sa dili pa kita mga padayon, sa pagtuon sa pulong sa Dios ning adlaw sa masanandan, gikinahanglan ang atong pagsusi sa atong tagsatag sa kakalag kung napapag kita mga sala, ato kining isugid ngadto sa tubangan sa Dios kamahan aron kini dili mahimong babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Gamito nato ang 1 Juan 1:9 nga gitawag nato sa in English nga the rebound technique. Sa Binisaya, ang pagsugid sa atong mga sala ngadto sa tubangan sa Dios nga mahan. Huwag alang kanimo dili magtutuo ang imong buhaton, mao ang pagtuo. Pagdawat kang Ginoo Jesucristo ingon nga imong manluluwas. Diyas mga buhat 16:31 nagkanayon ang pulong sa Dios. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Magampo ta sa hilom. Amahan namong langit no, nagkapasalamat kami kanimo ninilayan no sa mga adlaw. Nga diin imo pa kami gipabuhi o gihatagan mo pa kami higayon sa pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong. Nini adlaw ubani kami, tultuli kami, o pasabta pa kami sa dugang nimong kamatuoran. Pinagis pagtudlo ka namo sa balaang Espiritu Santo. Salamat nga mong Bible study pinagi sa YouTube, sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan, among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. May ngadlaw sa tanan natong mga subscribers, followers, friends, relatives, atong mga igsuon diyan ni Kristo, fellow believers. Welcome now sa abding atong tuki, pagtuon, nining pagtulunan nga giuluhan sa in English, the Christian way of life. Okay? Ang paagi sa kinabuhing Kristuhanon. Okay. Atong ipadayon
nga atong pagtuon niini diin kita mohonong kagahapon. Unas tanan, ang atong tutukan karon maong buhat ni Ginoong Hesukristo hingpit og permanente. Now, gawas nga imong manlalaban si Ginoong Hesukristo, imo pagyud siyang magbubuhat sa katagbawan sa Amahan. Propitiation sa in English pa. Siya ang nakahimo sa pagtagbaw sa Dios nga Amahan on our behalf alang kanato. Ang 1 Juan 2 versikulo 2 nagapadayon sa pag-ingon, siya mao ang halad aron mapasaylo ang atong mga sala ug dili lang kay ang ato ra kundi ang mga sala usab sa tanang tao. Paminaw, fellow believer o higala, si Ginoong Hesukristo namatay dito sa cross isip puli alang sa mga sala sa tibuok kalibutan. Namatay siya dito alang sa tanan, makristuhanon man o madili kristuhanon. Namatay siya alang kanilang tanan. Tanan gyud. Now, ayaw tuo nga naay moingon kanimo og ang Dios gapili niadtong kinsay pwedeng maluwas og niadtong dili mahimong maluwas. Ayaw tuo niya na. Do not buy into the thinking. Ayaw sakay dayon niya ng pinulusopong nga panghunahuna nga nag-ingon nga ang Dios kuno naga preordain o ingnon tangpo nga gimbutan ang daan sa Dios ang mga certain people nga mahilangit ug kuno na ay certain people nga dili pod mahilangit. Now ayaw kalimot nga namatay si Kristo alang sa tibuok kalibutan. Si kinsa kadtong mutuo maluwas once and for all. Sanglit si Kristo man ang mibuhat sa buhat sa kaluwasan. Ug kadtong iyang nabuhat sa buhat sa kaluwasan, hingpit kadto ug permanente. Dayo na. Sabta ka na pagayo. Now, sa laing bahin, disiplinahon sa Dios kadtong wa mo sugid sa ilang mga sala. Unconfessed sin is disciplined by God. Ang Kolosas 3:25 nagasultis pag-ingon og ang nagbuhat og dautan baslan tungod sa nabuhat niya kay wala gayoy pinalabi. Kung makasala ka og di nimo ka na isugid o i-rebound ang maong sala, disiplinahon ka, pantunon ka sa Dios. Now, kini alang sa mga magtutuo lamang. Kadi man mo panton ang Diyos sa mga di magtutuo. Kay mga hinukman naman sila. Apan ikaw nga magtutuo, anak ka man sa Diyos, busa, pantunon ka kung makasala ka. Ug ang iyang disiplina o pagpanton, dunay tulo kaang kini nga mao kini mosunod. Una, disciplinary warning. Okay? Disiplinang pasidaan, warning discipline nga diin mo pahimangno o mo pahimatngon kung sakto man ang binisaya, mo pahimatngon mo pahimangno ang Dios kanimo nga nasipyat ka sa mark, you miss the mark. By the way, ang buot kong ipasabot sa missing the mark mo kini. Oh, by the way, literal kini paghuban sa Griego nga pulong, Greek, bahin sa sala. Kung kita makasala, masipyat kita sa giingog bullseye. Mahug kita ngadto sa gawas sa kabubuton sa Dios sa atong kinabuhi. Okay. Mao kadto ang unang ang sa pagdisiplina kanatong mga magtutuo. Pasidaan nga pagdisiplina. Warning discipline. Ang ikaduhang ang mao kini. Nagkasamot kabugat nga disiplina. As in English pa, intensive discipline. Diin mo dugang ang Dios
ug dugang pagantos kanimo tungod kay wa man nimo panumbali nga you have not responded sa unang ang disiplina nga pasidaang disiplina. Kasabot ka? Mao na ikaduhang ang ug karon ang ikato nga ang sa disiplina mao kini. Disiplina nga kamatayon. Dying discipline. Muna ni pait nga diin tangtangon na lang sa Dios ang mapatuyangon nga unod nun terminally karnal nga Kristohanon. Matud pa sa usa ka doktrinal nga pastor nga nagkanayon og laksion na lang sa Dios ang kinabuhi maong wa na lang magtagad nga magtotoo sa iyang pagka-Kristohanon. Laksion. Grabe na. Grabe ka ng punga. Laksion. Nagpadayon naman good siya paglakaw sa kangit-ngit o nagpadayon sa pagdumili sa pagkaamgo sa disiplina sa Diyos. Pinag-iunta sa pagsugid sa iyang sala o ang pag-rebound. Kinituon nga ang disiplina sa Diyos nga ginganlan sa in English og dying discipline gitawag sa popular nga term, sin unto death. That is a doctrinal term. Okay? Maayong pagkahulagway ni Apostol Pablo ang prinsipyo sa disiplinang kamatayon o dying discipline sa iyang pagpadayag sa sin unto death sa usa ka Kristohano dito sa Korinto sa iyang paingon. Itugyan kining tawhana kang Satanas aron laglagon ang iyang lawas ug ang iyang espiritu maluwas unya sa pagbalik sa Ginoo. 1 Corinto 5 versikulo 5. No kinigong naaso ang Kristohano nga gisgutan din nakinabuhi kini siya sa iyang way puwas nga pagkakarnal, terminal carnality. Tinugutan niya ang iyang kinaiyang makasasala sa pagpuno niya, puno siyang kalag o sa pagdumaan niya sa iyang unod, sa iyang lawas ba. Nagpagkasala naman yun ni kini siya, pagkasala, halas pagpagkasa sa way hunong, ug ang grabe pa, kaya wa kini siya pagsugid, pag-rebound, wala. Tinuod man luwas kini siya. Tungod kay hintuo naman kini siya ni Kristo ingon nga iyang manluluwas apan perpetually nahigawas man siya sa pakigambitay sa Dios. Ug paminaw. Tungod kay nahigawas raman kini siya sa pagpakigambitay sa Dios, dili kini siya magamit sa Dios. He is not usable. Matod pa diya sa Salmo 66:18, kung gitipigan ko pa ang akong mga sala, dili unta mamati ka na ako ang Ginoo. Usab ang Proverbio 15:10 nagkanayon, kung magbuhat kag dautan, silutan ug mamatay ka kung dili ka mudawat og pagbadlong. Kaya bigod nimo, dili makatugot ang Dios niadtong nagmagahi og nagapadayon gyud sa pagkamasupilong mga sakop sa iyang panimalay. Now, kung magdumili yung ka sa pagkatuon sa kastigo sa Dios o di gyud kang muangkon ngadto kaniya nga dautan ka ng imong gibuhat na, wa na laing mahimo ang Dios. Gawas na lang sa pagpahamtang kanimo og sala nga makamatay. Sin unto death. Nagkasabot ka? Na magklaruhay tayo ni. Let's be clear on this, fellow believer. Now, tungod kay wa naman lagi mahimo ang Dios kung tig-an na gyud ang imong buot sa paglunang sa sala, God is going to administer diha kanimo ang sin unto death. Now, paminaw. Sanglit, sakop ka naman sa iyang panimalay. Ini kamatay nimo, moadto ka hinuon sa langit. Umuban ka na sa Dios didto. Okay? Now, hinaon, nasabtan nimo tinaw tataw kini. Mo kini doktrina.
ato ni padayon ugma. Okay? Dinita mo hunong pagkakaroon. Kaya ato maninggi bahin-bahin kining atong pagtuon bahin ini. So kaninyo hinaut nga nakapupo sa kamo mga pagtulunan ni ining atong gi tuki bahin sa the Christian way of life. Magampo ta. Balaan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo sa imong grasya. Kini among gipahimuslan tungod kay buot ka man nga kami makakabuot ngayon sa among tumong nga maong pagkahamtong espirituhanon. Salamat o Diyos ni among Bible study kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.